Hayag sa Dios nga atong manluluwas ang iyang kaluoy o gugma. Diluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaluoy. Yun siya tungod sa iyang kaluoy, yun siya giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato aron kita mataw pag-usab og makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Kaya ingon siya, madagayaong gibubo sa Dios ang Espiritu Santo. Dinhi kanato, ingon siya pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas. Siya pinaagi sa iyang grasya, isipon kitang matarong sa Dios, aron ingon siya makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan. Nga ingon siya atong gipaabot. O ingon siya tinuod kini. Gusto kong hatagan nimo og talag saong pagtagad, ingon siya kining mga butanga aron kadtong nagtuo sa Dios magmatngon, no? Magmatngon paggamit sa ilang panahon sa pagbuhat og maayo, ingon siya kini maayo og mapuslanon alang sa tao. Ingon siya diri apan, ingon siya likayi ang binuang nga pakiglantugi, dili na gusto sa Ginoo, pakiglantugi ta sa uban. Ang pagsubay-subay sa inyong mga katigulangan, ang mga pakig-away o mga pakiglalis, ingon siya mahitungod sa balaod. Ingon siya wala kini kapuslanan. Ingon siya human kapasidan sa makaduha ang tawo nga maoy nakaingon sa pagkabahin-bahin sa pundok, ingon siya, isalikway siya. Kay, nasayod ka nga, kanang tawhana, kautan, o ang iyang sala, nagpamatuon nga, nasayod siya. Sa Tito, no, sinulat ni Apostol Pablo, o iyang gi-address na sa kinabuhi ni Tito. Ba itong mga disciple ni Pastor Peter, nga katong duha ka pastor, o isa ka pastora, siya yung mga discipleship, yung mga tinudluan ba nga nagsunod sa mga pagtulunan, kaya atong pagtulunan karong gunitan. So, man atong stand ba kaya atong iparugan nga pagtulunan. Mo ni siya atong itudlo kining nagisgot diri og bago na ita magpagamit sa Ginoo. Kinahanglan ang atong kaugalingon. Una usa kay di man ta pwede gamiton sa Ginoo nga natay mga kinabuhi nga dili maayo ba. Natay mga pass, natay mga karon sa una. Nga yun siya diri nga gikan sa kangit-ngit dala sa kahayag. Pinaagi sa dugo ni Kristo, ang atong sala napapasog nawala. Nga dili ta pwede di ay mga lagad sa Ginoo nga natay lama. Dili tay gusto sa Ginoo na. Ang gusto dai sa Ginoo nga mga lagad sa Ginoo kanang wala ba kay lama. Wala